Company. Gikan sa Little Hong Kong of the South, Pagadian City. Aniya na ang pinakabagong balita o kasaligan ng impormasyon nga hatod sa pinakadagong FM network sa nasod. Radyo natin balita. Balitang lokal, balitang rehiyon, balitang nasyonal ug internasyonal. Uban ang mga komentaryo sa nag-unang isyu sa atong katilingban. Kining tanan inyong madungog dinira sa balita nga tinuod. Radyo natin balita. Radyo natin balita. Uban ang nailang news anchor o award-winning national reporter, Waway Belen. Mga ka-RN, kumustag maayong adlaw kaninyong tanan na adlaw nga Biyernes. It's a 9 ning bulan sa Enero tuig 2026 kininyong higalas kahanginan Waway Belen makikauban kaninyo sa atong programa ang Radyo Natin Balita. Og karong adlaw mga ka-RN ang ato ang pagpangumusta atong mga pagtimbaya ngadto sa ato ang mga kaigsuonan nga naglantog na minaw karong adlaw sa ato ang broadcast no sa pinagi sa atong Facebook Live sa RN News Pagadian o sa 91.9 Radyo Natin Pagadian. Inguman sa mga naminaw karon sa ilang mga radio sets over 91.9. Mayong adlaw kaninyong tanan ay karon ato mga headlines sa ato ang mga balita karong adlaw. Dakbayan sa Pagadian, andam na alang sa paghimuon nga opening salvo karong adlaw ang prosesyon sa Senior Santo Niño para sa Pasalamat Festival 2026. Samtang 1 million pesos, kung sa kamilyon ang gitanya nga premyo alang sa Pasalamat Festival Showdown ug street dance competition diri sa Dakbayan. Balita sa mga kapulisan, suspect na aresto gumikan sa tawag sa 911. Duha ka mga lalaki gipusil sa wa pa mailang armadong mga suspect dito sa lungsod sa Dimataling. Karen, ang atong programa hatod kanatos maing kabubuton sa Paloma Multimedia Services ang atong pagsibya na dukan gikan diri sa Barangay Tawagan Sur Dakbayan sa Pagadian og ato usab nga gipasalamatan ang padayon nga pagpaluyo sa ato ang mga programa og mga dear advertisers nato diri sa Radyo Natin FM Pagadian. Detalye sa atong mga balita karong adlaw. Andam na ang tanan alang sa paghimuon nga opening salvo og ingon ang prosesyon sa Senior Santo Niño di Pagadian isip kabahin sa pagbukas sa Pasalamat Festival 2026 karong adlaw. Sumala pa sa pagpahibalo sa kagamhanang lokal sa pagkikitimbayayong sa mga festival organizers o may kalabutan nga mga ahensya. Magsugod ang opening salvo alas 3 sa hapon karong adlaw og ang assembly o ang starting point paghimuon sa may water park area diya sa Barangay San Pedro. Ang prosesyon magsugod alas 3:45 sa hapon o musunod nga mga ruta. So reminders ato sa ato ang mga motorista. Gikan sa water park parking area padulong kini sa Boulevard ug moagi ni sa may wharf area. Musulod sa dalang FS Paharis Avenue, so inyong lauman ang pagka-traffic unyang hapon mga ka-RN kay moagi usab kini dool sa may Agora Public Market, lumbay na ni sa gikan sa wharf area og ingon man sa City Commercial Center area. Og magapadayon kini sa dalang Rizal padulong na sa Santo Niño Cathedral nga mao ang katapusan nga destinasyon. Tungod sa mao nga kalihukan temporaryo nga isira ang pipila ka mga intersection sa diha nga moagi ang prosesyon. Kini dayo nga ablihan paghuman sa paglabay sa mga deboto. Temporaryong road closures o traffic rerouting ipatuman sugod alas 3:30 sa hapon.
Ipahimangnuan ng mga motorista nga pagalikayan usa ang mga apektado nga mga dalan ug mogamit usab mga alternatibo nga mga ruta samtang ang mga pasahero gidasig sa pag-andam sa posibleng kalangan sa trapiko. Yang usab ang tanan nga mutuman lamang sa mga traffic rules and regulation ug mosunod sa mga traffic enforcers lakip na mga kapulisan ug mga gipahamtang nga mga marshals. Alang sa mga partisipante ug mga deboto, gidasig ang sayo nga pag-abot, pag-obserbar sa hustong pamatasan atol sa reliyosong kalihukan, pag-amping sa personal nga mga kabtangan o pag-inom og igo nga tubig. Kay binaro grabing inita kaayo mga ka-RN. Ang mga ginikanan gihangyo usab nga bantayan pag-ayo ang ilahang mga anak. Ang city government ng Pagadian naghangyo sa kooperasyon o pagsabot sa katawhan atol kon aron nga masiguro nga luwas hapsay ug matinahuron nga selebrasyon ang paghimuon karong adlaw sa opening salvo o prosesyon sa Senior Santo Niño de Pagadian karong hapon. Subay sa taho mga ka-RN og dugang mga impormasyon kabahin gihapon sa tuang kapagandaman sa tuang kapiestahan ni Senior Santo Niño diri sa Dakbayan sa Pagadian. Opisyal na gipahibalo ang grand prize og special awards alang sa Pasalamat Festival 2026 nga naglangkob sa pinaka gipaabot nga festival showdown og street dance competition. Sumala pa sa festival organizers, ang champion makadawat og 1 milyon ka pesos. Uban na sabang trophy, ang second placer makadawat og 700,000 pesos, samtang third placer makakuha og 500,000 pesos. Parehas nga adunay trophy. Alang usab sa mga contingents nga dili makasulod sa top winners, adunay consolation prize nga 320,000 pesos uban ang mga plake. Aduna usay mga special awards kada kantidad og 100,000 pesos matag usa. Lakip na niini ang Street Dance Competition Award, Best in Music, Best in Costume og tanan aduna usay mga kauban nga mga trophy. Gipaabot nga mapuno sa makabungog nga mga performances, lakip na ang mga maanindot nga mga kasuotan o kusog mga koreografiya sa ang kalye og lakip na ang entablado samtang ipakita usab ang nagkalain-laing grupo ang ilang mga talento o ingon ng kultura o debosyon. Ang Pasalamat Festival 2026 paghimuon sa Enero 18 tuig 2026 magasugod alaunang takna sa hapon sa may City Coliseum sa may Reclamation Area o Palasyo sa Barangay Santa Lucia. Ug ang tanan giauhag sa pag-apil pagsaksi sa usa ka dako nga selebrasyon sa pagpasalamat sa pagtuo sa kultura o panagiusa isip pagpasidungog kang Senior Santo Niño de Pagadian. Murag dili kaayo init ni karing tuiga mga ka-RN kay base sa uwahing impormasyon nga tuwa nakuha naanay atop no atong City Coliseum dili sa sama last year nga medyo grabe gyud ang pag-antos sa gumikan sa kainit apan nagpasalamat kita nga karong nga tuiga di na gyud kaayo no mag-antos ang ato ang mga sumusalmot ang atong mga contingent lakip na ang ato ang mga musaksi o ato ang mga lumalantaw anang maong adlaw mga ka-RN isip pa maoy pinakadakong highlight sa kasaulugan sa ato ang kapiyastahan ni Senior Santo Niño diri sa Dakbayan sa Pagadian. Kung sa itong giawag ato mga kaigsunan kadtong mulantaw o musaksi sa paghimuon nga opening salvo karong adlaw di alas 3 sa may Pagadian City Water Park mga ka-RN. Tan-awan ninyo grabe kay kainit as much as possible naagid mo bit-bit nga mga tubig. Naagid mo dala nga tumbler aron di kay mo sige palit. And at the same time kung mahimo naagid mo sapot sa inyong ulo, pwede payong o baka kalo no. Although dahaga gipahimangno ato ang city government nga kinahanglan sundong lang gyud ang tanan nga mga gihatag nga mga gidiman usab nga mga kamanduan no labi na sa dagan sa trapiko ug ingon man sa atong crowd no nga kinahanglan mosunod gayud sa kanunay aron nga mamahimo nga hapsay gihapon sa kanunay ang ato ang pagbukas sa ato ang tinuig nga kasaulugan sa kapiyastahan ni Senior Santo Niño ni Dakbayan sa Pagadian. Of course, isip pagpasalamat usab
Gikan sa radyo natin FM Pagadian, apil kita mo anto susab dito sa kainit. Tumikan kay mag-live kita dito sa area gikan sa opening salvo o gaingon man sa uban nga mga lugar ato ang pagaduawon. Kay kita dako po kay pasalamat ni Senyor Santo Niño, ang ato ang mahal nga patron sa padayon paghihapon nga paggiya sa ato ang istasyon. Labi na sa ato ang mga nadawat nga mga kadaugan sa wa pa mitapos ang 2025. O gani ining mga panahon na ato ang yun nga gi-promise no nga mahatagan nato og special coverage ang ato ang nagkadaiya nga mga kalihukan para sa Pasalamat Festival 2025. Of course, uban niya na ato ang radyo natin news team nga sa kanunay kauban nato sa ato ang pagpadayon sa paghatod sa ato ang mga balita og mga impormasyon, mga pinaka-latest nga mga updates diri sa ato ang dakbayan sa Pagadian. Of course, ato po nga gilabay ang ato ang mga balita dito sa kauluhan. Maninungdan nga ato usab nga naangkon sa second time ang ato ang Best Field Reporter nga category award sa Radyo natin Excellence Award last December, no? So sa kanunay ato gipagpasalamat gihapon kay ato yung gipangayo po ni Senyor Santo Niño nga hinaot nga mahatagan gihapon kita og pasidungog sa ato ang mga gimbuhaton. Atong oras mga ka-RN, alas 12:25 atong tuluman na natud kanato sa maayong kabubuton sa Paloma Multimedia Services. Kadayon sa atong paghatod sa ato ang mga balita gihapon gikan sa ato ang mga kapulisan. Dito sa lungsod sa Dumalinaw, adunay 44 anyos nga lalaki nga mag-uma ang giaresto human sa gihimo nga police assistance request o paghangyo sa mga kapulisan nga nadawat ang tawag gikan sa 911 hotline o kini nadawat alas 10:49 kagahapon adlaw ni sa gabi yes Purok Manga, Barangay Upper Dumalinaw. Ang personay sa Dumalinaw Municipal Police Station ang agad kon dali nga miresponde sa mao nga taho gikan sa usa ka concerned citizen may kalabutan na sa giingon nga lalaki nga hubog o ilawom sa impluwensya sa ilim ng makahubog. Gamatod pa ang mipugos sa pagsulod sa usa ka panimalay sa usa ka 51 anyos nga mag-uuma nga diin hinungdan sa iyahang pagkaalarma o pagkahadlok sa mao nga lalaki. Gipahigayon gilayon ang investigasyon og nasayran nga ang suspect ang himo matod pa nga nagwild sa balkon sa maong panimalay sa biktima og misuway pas pagguba sa iyahang purtahan og misulod nga way pagpananghid og hinungdan sa maong pagkaalarma og skandal sa maong lugar. Ang mao nga suspect ang dali usab nga milupad human nga iya nga nakit-an nga nipadulong na ang mga miresponde nga mga police officers. Ang mga responding officers kauban ang biktima og ang mga nakasaksi ang nakasubay og nakakaplag gilayon og nakit-an ang maong suspect nga mitago sa usa ka area nga libon haduol ra pod sa ilahang residente. Og kini ang positibo nga giila sa biktima og ingon na ang nakakita og witness niini nga hinungdan sa iya nga pagkaaresto. Ang maong suspect ang gidala usab sa Dumalinaw Municipal Police Station alang sa tukbang disposisyon og mag-atubang sa nagkayang kaso attempted og trespass to dwelling and alarm and scandal bato kaniya. Samtang sa laing bayan dito sa lungsod sa Dimataling mga car and duha ka lalaki ang gipusil sa wa pa mailang nga suspect sa usa ka insidentes pagpamusil nga nahitabo pasado las 8 sa gabi kagahapon adlaw sa Purok 2 Barangay Tipangi, Dimataling, Zamboanga del Sur. Ang mao nga biktima usa ka 21 anyos nga lalaki ug usa ka 27 anyos nga mananagat. Puro kini mga residente sa Pitugo, Zamboanga del Sur. Diin ang mga suspect gihulagway nga duha ka wala mailang individual nga nagsulob og pantalon og lakip na itom nga jacket. Subala pa sa inisyal nga investigasyon, ang mga biktima nagsakay kini og pula nga Rusi 125 nga motor sa dihang duulon sila sa mga suspect og kalit nga gipamusil. Nahitabo ang insidente human nga makuha ang mga biktima og ingon ng cellphone gikan sa balay sa ikaduhang biktima. Ang 21 anyos nga biktima naigo sa bala sa iyang wala nga kamot, samtang ang ikaduhang biktima usab nakapangayo usab og tabang gikan sa usa ka opisyal sa barangay duol sa maong lugar.
Ang nasamdan nga biktima unang gidala sa Dimataling Rural Health Unit ug dayon gibalhin sa Margos Regional Hospital alang sa dugang nga medical nga pagtambal. Padayon karon ang hot pursuit operation sa Dimataling Municipal Police Station aron nga mailhan ug madakpan ang mga suspect. Ingon man aron nga makit-an ug masiguro ang kahimtang sa ikaduhang biktima. Samtang sa atong mga balita gikan sa Rion mga ka-RN kapin 20 ka mga tawo ang gituuhang nalubong nga buhi. Human nga mihagba ang usa ka dump site nga nitabon sa mga kabalayan sa barangay Binaliw, Cebu City kagahapon adlaw. Sumala pa sa report ang padayon nga pag-ulan sulod sa piagi nga mga adlaw mahinungdan sa pagkahumok sa yuta sa Binaliw Dam Site nga misangpot sa paghalpa sa landfill pasado alas 5 sa hapon. Ang pagkahagba matud para ka-epekto sa daghanang mga panimalay nga duol sa mao nga lugar. Matud pa ni Cebu City Councilor Joel Garganera, ang chairperson sa Committee on Environment, gilayon nga gidala sa lokal nga kagamhanan ang mga emergency responders. Nakip na ang 5 ka mga ambulansya aron nga motabang sa rescue operations. Iya usab nga giduga nga base sa inisyal nga mga report, daghang mga kabalayan ang natabunan sa nagkatag nga basura. Matod pa ni Garganera ang Binaliw dam site, dugay na nga naglihok isip open dam site og dili usa ka husto nga sanitary landfill. Sa pagkakaroon tulo na ka mga tao ang naluwas o gidala sa balay tambalanan alang sa medikal nga pagtambal. Samtang padayon pa ang search and rescue operations aron nga matabangan ang uban pang posibleng biktima sa maong trahedya. Atong oras mga ka-RN alas 12:30 mobalik kita sa atong mga balita gikan sa kauluhan. Gyapon sa atong programa ang radyo natin balita nga inyong mabati alas 12 ngadto na sa alauna ang takna sa hapon. Sa dili pa nga to ang programa nga In His Time. Human lamang sa ato ang pipila ka mga pahinumdo. Rises in the heart of Pagadian City, Camellia Courtyard, a beautifully designed community set within a thriving capital defined by its progress and promise. Camellia Courtyard offers the comfort of home alongside amenities that enhance everyday living. With its scenic views, strategic location, and lasting value, it is an ideal choice for those seeking to grow in an area where the future is already unfolding. Visit www.camellia.com.ph or call 0917-110-4765 for more details. Camellia Courtyard. Ang Philippine Charity Sweepstakes Office kod PCSO ipamatud-an nga ang Mecca's Gaming Corporation Small Town Lottery mao ang authorized agent corporation alang sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Kung diin sila ang naghawid sa mga legal nga mga dokumento susama sa authority to operate nga gi-issue sa PCSO, pinaagi ni General Manager Melquiades Aypa Robles. Ilalom sa gahom nga gihatag sa mga Board of Directors pinasikat sa RA 1169 as amended sa Batas Pabasa bilang 42 o Presidential Decree 1157. Mag-amping o magpantay sa kanunay. Pahinumdum gikan sa Mecca's Gaming and Entertainment Corporation o PCSO. Infinity Computer Center and General Merchandise provides your needs of computers like desktop, laptop, printers, projector, scanner, photocopier, monitor, biometric, CCTV, satellite cable for GSAT and Signal. They also have computer accessories, furnitures, appliances, school and office supplies. They also offer laptop repairs for CPU, printers, remote, decoder, charger repairs. They have laptop battery and LCD
replacement, and CCTV maintenance. Infinity Computer Center and General Merchandise is also an authorized dealer of Astro, Uratex, and Extreme, a Philgips Platinum Registered, currently located at V. Sariña Street, San Francisco District, Pagadian City. They also have branches in Barangay Maluluyon, Quezon Street, Molave, Zamboanga del Sur, near MPTS Campus, and in Poblacion Buog, Zamboanga del Sur, beside M4. For your information and inquiries, you can contact Infinity Computer Center and General Merchandise through cell phone number 215-3842 or cell phone number 0956-407-4879 or 0930-020-8107. Infinity Computer Center and General Merchandise. Atong oras mga ka-RN alas 12:34 padayon sa tumagatod sa itong mga balita diri gapon sa radyo natin Pagadian nadukad gikan diri sa Barangay Tuwagan Sur ning dakbayan sa Pagadian ani karon itong mga balita gikan sa kauluhan. Mi atubang karon og miadto sa Supreme Court ang sila kaulaokan Second District Representative Edgar Erice og ang mamayang Liberal Representative Laila de Lima arong hangyon nga deklarang unconstitutional ang 150.9 billion nga unprogram appropriation sa 2026 national budget sumala sa 41 ka panid nga petition for certiorari and prohibition nga ilang gisumite sa taas nga hukmanan gihangyo usab sa duha ka mga magbabalaod og ang diha-diha nga pag-issue sa temporary restraining order kon TRO o writ of preliminary injunction, status quo anti-order o uban pang angay nga injunctive remedies. Dugang pa gihangyo nila nga ideklara nga null and void ang section 18 sa General Appropriations Act kung GAA tungod kay kini gituohang supak o repugnant sa konstitusyon. Gihinganlan isip nga mga respondent sa petisyon ang Senate of the Philippines nga girepresentar ni Senate President Vicente Tito Soto III, ang House of Representatives nga girepresentahan ni House Speaker Faustino Boji D. III o si Executive Secretary Ralph Recto, likip na si DBM kon Budget and Management Secretary Rolando Toledo. Samtang sa lain bahin sa to ang mga balita nagkatakdang ilusad sa Department of Agriculture ang usa ka transparency portal alang sa mga farm to market roads kon FMR projects sa tibuok nasod. Isip pagkabahin kini sa paningkamot sa atong ahensya nga mapalapdan ang transparency o accountability sa mga proyekto sa atong gobyerno. Lakip sa mga detalye nga makita sa mao nga portal ang insakto nga lokasyon sa proyekto, ngalan sa mga kontratista nga responsable sa pagtukod, kinatibuk ang kantidad sa proyekto, pizza sa pagsugod o ang kasamtangang accomplishment rate. Dugang pa niya matag proyekto adunay QR code nga mahimo nga scan aron nga direkta nga ma-access sa publiko ang kompleto nga project profile. Lakip na ang mga dokumento nga may kalabutan sa bidding process. Tubong usab sa Department of Agriculture nga tutukan og paspasan ang paghuman sa labaw 1,000 ka pending nga mga farm to market roads project nga gisugdan pa ni atong 2021 nga gilaumang mahuman tanan sa tuig 2025. Sa may nga 2026 naman. Muna ka mo, kung makabukas mo, makaabli nini mao nga portal, mo ani access wala po nakabutang, masubay kung kanang mga farm to market road projects ninyo diya sa inyong mga lugar. So pabakaning mga tuiga ang nasugdan nga the year 2025 dapat mahuman, no? Ang pangutana niini kinsa po'y musubay, kinsa po'y mga naa sa ato ang ahensyas gobyerno ang mo double check nining mga proyektuha. So for sure, ang ato ang mga yanong mga katawhan lakip pud usab no nga motabang sa paglantaw niining maong mga proyektuha ug aron kamo mismo ang mo report ngadto sa mga katawhan nga kanang proyekto nga gibuo sa ato ang gobyerno ug baka sa ato ang mga local government units, DPWH, Department of Agriculture ug tanang klase nga mga ahensyas gobyerno nga dunay proyekto mataho sa ato ang mga katawhan nga nahuman na bakaha o bakaha wa pa mahuman o bakaha gipasagdan o ang uban wala gyud nag-exist kon mga ghost projects.
Balita gikan sa gawas sa nasod mga ka-RN, gideklara na nga severe to extreme heat waves sa tanang estado o teritoryo sa Australia gawas lang sa Queensland. Samtang nagatubang ang nasod sa delikadong kainit o grabing hulga sa sunog. Sumala sa mga otoridad daghang lugar sa Australia ang kasamtangan nga nakasinati og catastrophic fire conditions o gilauman pa nga mas daghang rehiyon ang maigo sa maong heat waves sa mosunod pang mga adlaw. Gibanabana usab nga musaka pa ang temperatura sa tibuok nasod. Sa Biyernes kung karong adlaw magdeklara ang estado sa Victoria og total fire ban. Kauban ang pagpataas sa fire danger rating ngadto sa catastrophic ang pinakataas nga level. Tungod ni ini gilauman usab ang temporaryong pagsira sa mokapin 450 kon 450 ka mga eskwelahan o child care centers. Niadtong Huwebes naglisod ang mga bombero sa pag-apula sa dako nga mga sunog kon dako nga sunog dito sa Victoria ug New South Wales. Diin gipakalat o gipakatag ang dose-dosena nga mga eroplano nga nagdala og tubig aron nga mapugnan ang pagkailap sa mao nga sunog ilabi na duol sa syudad sa Wodonga. Ang Melbourne ang nakasinati usab sa pinakainit nga adlaw sa miaging 6 ka tuig nga miabot sa 40.9 degrees Celsius. Sus ko hilanat pa rin, kirig na ta. Sumala pa sa usa ka opisyal sa Bureau of Meteorology, ang Biyernes mao ang gitawag nga real peak heat wave karong adlaw ni. Tungod niini gilauman ang grabe nga kainit nga kahimtangan sa halos tanang lugar sa South Australia, sa Victoria, kadaghanan sa New South Wales o pipila ka bahin sa Tasmania. Mga ka-RN, mao kadto ang naglangkob sa ato ang mga balita. Kumusta sa nato ang ato ang mga kaigsunan, mga katawhan nga karong adlaw. Grabe gyud po nga pagpainit ang ato ang masinati karon nya lauman ninyo karon katong mga walay lakaw nga importante wadto mo sa sentrong bahin sa syudad as much as possible ikayan usa ninyo hangtod nga mahuman siguro ang opening salvo kay as usual implementar sa ato ang local government unit ang pagsira sa mga dalan nga maigo no sa prosesyon karong hapon. So gikan 3:30 i-declare na nga isarado agad tong mga lugar nga pag-aagian sa ato ang mahal nga patron padung sa Santo Niño Cathedral gikan sa starting point diha sa may Pagadian City Water Park no. So makita ninyo ang mga lugar, mga main streets nga pag-aagian kanang dalang FS Pahares always gina siya. Muna katong mga walay mga lakaw karong adlaw dili kay importante pagpuyo sa mo para di mo magdugang sa traffic no. Og gihangyo sa ato ang kagamahanang lokal, sa ato kapulisan og sa tanan nato nga mga nagbantay sa ato ang kalihukan sa ato ang Pasalamat Festival 2026 nga pagasundon lang og paghatagan og respeto at the same time magtinabangay ta no aron nga matuman nga hapsay og malinaw nga ato ang pagbukas opening salvo karong adlaw para sa Pasalamat Festival 2026. So ato usab nga gilauman no karong adlaw balik kita sa field kay isina ato dibusod po nato ni mga KRN ato gipasalamatan sa kanunay nga radyo natin Pagadian aliwala sa mga kalisod og mga pagsulay nga among naagian padayon gyapon nato nga naangkon ang kadaugan og mga kalampusan nato diri sa atong mga programa lakip na sa mga to ang padayon nga paghatod sa atong serbisyo labi na sa ato ang mga pinalangga nga mga advertisers o mga tigpaminaw, mga listeners o laumi usab ninyo sa mga pipila ka adlaw gikan karon mubalik na to ang maayong signal. So for the meantime nga patingamog di kay ninyo makuha sa inyong lugar pag-abot sa pipila ka adlaw no sa pinaagi sa ato ang tabang usab sa ato ang technical supervisor makari diri sa dakbayan sa Pagadian mo gini usab sa mga matawag na tong mga pagsulay sa mga radio stations mga KRN kung aduna nay mga kakulian in terms sa ato ang signal. But nevertheless padayon gyapon kita nagpasalamat sa ato ang mga pinalangga nga mga advertisers nga padayon nga misalig o padayon nga mihatag gyapon sa ilahang kumpiyansa nga kita makatabang sa ilahang pagpadayon nga promosyon sa ilang mga produkto, sa ilang mga baligya o sa ilang establishmento. Sa kanunay amo og gyapon nga gisaad nga mahatagan og professional at the same time insakto nga pamaagi sa promosyon o pag-advertise sa inyong mga establishmento aron usab nga mo gani insaktong baylo usab sa inyong gihatag usab nato sa atong mga binulan nga mga pagtunol sa ato ang mga package rates. So katong mga gusto usab mga
archives, wa may problema. Duo lang mo. Message sa mo pinagi sa ato ang mga Facebook accounts. Pwede sa ato upload nga Facebook page. Para yun lang ninyo i-like, i-share ang ato ang RN News Pagadian o sa 91.9 Radyo Natin FM Pagadian. Unya makita usab ta ninyo mga ka-RN sa atong official YouTube channel sa 91.9 Radyo Natin FM Pagadian Official. At ang ninyo unyang hapon sa di pa mo bukas ang sa di pa magsugod ang opening salvo, buhatag kitag live coverage gikan dito sa Pagadian City Wharf area aron mahatag taog kanang situational report sa pagbukas sa ato ang kasaulugan sa 2026 Pasalamat Festival diri sa Dakbayan sa Pagadian. Pagandam ni pagbukas pag-unang hunat para sa ato ang whole week celebration gawas pa sa uban nga mga selebrasyon. Ato sa day pasingit ning bag-ong impormasyon nga ato ang nakuha gikan sa Philippine Information Agency na PIA. Ang National Commission on Muslim Filipinos Region 9 may kumpirma sa pag-obserba sa Muslim holiday karong Enero 16. Sakto-sakto po ni kay kuano po ni in between po ni sa ato ang selebrasyon sa kuano sa ato ang kasaulugan sa kapiyastahan. So karon ang January 16 adlaw pod nga Friday next week sa mga probinsya ni sa Basilan, Sulu, Talwi-Tawi, Zamboanga del Sur, apil na niini ang Zamboanga del Norte og ingon man ang mga syudad sa Zamboanga City og Pagadian City. Di naman mga tanang, murag long weekend na pod. Holiday, murag kami rin may holiday ni. Sige lang. Isra wal Miraj o ang night journey and ascension of Prophet Muhammad ang lakip kini sa mga matawag natong giila nga Muslim holiday sa atong nasod ilawom sa Article 169 o Presidential Decree number 1083 also known as Code of Muslim Personal Laws of the Philippines. Why classy? Friday. So siyahay kayo long weekend. Anyway mga ka-RN, musunod na programa ang In His Time sa ato ang mga programa din sa DZRH o ingon man sa musunod sa ato programa sa radyo natin nationwide. Sa pangalan na lamang sa Tibok Persa, balik may on field ha. So see you si Mar, balik po to nato og kuan trabaho kay medyo nakabakabakante. So kada po nga dunay mga panahon og higayon o gusto usab nga mahimong part sa radyo natin FM Pagadian News Team, pwede lang mo matawag mo pa-inform no sa ato ang page o baka mo tawag sa atong cellphone number aron so ano to train na to bag-o na pun nga mga newbies no in terms of TV production o social media production mga ka-RN. Sa ngalan na lamang sa kinatibuk-an nga puwersa sa radyo natin Pagadian, itakits unya diha sa may opening salvo sa Pagadian City Wharf area. Kini na lamang yung higala sa kahanginan. Waway Belen, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Maayong adlaw Pagadian. Infinity Computer Center and General Merchandise provides your needs of computers like desktop, laptop, printers, projector, scanner, photocopier, monitor, biometric, CCTV, satellite cable for GSAT and Signal. They also have computer accessories, furnitures, appliances, school and office supplies. They also offer laptop repairs for CPU, printers, remote, decoder, charger repairs. They have laptop battery and LCD replacement and CCTV maintenance. Infinity Computer